Mayong gabi sa tanan. So, nang lagan giding duha ba? So, for this episode, karon nagbaklay-baklay ni karon sa Kauswagan. Thank you kaayo sa among client na si Sir Carl. Kapalit ka gid mig bugas ba? Pamugas gid nga mo kay maski ulan-ulan. Baklay gyud. Nagchanilas pagid mi chanila. So, saan man gid pamugas man gid nga mo So, karon nami karon sa Kauswagan Highway na baklay-baklay mi kay ayun si Jollibee joke. Bita padulong namin magpasok din mi kay di man mi ka afford og Jollibee karon. So, happy kayo mi maski gamay lang na blessing, at least makatabang gyapon sa among kaugalingon. So, shout out po store nga apre nga mapasuklian namo. Lagi wala na pod. So, Jollibee gin mi kundi Caltex. Mukha on data Caltex. Manginom mi Caltex. Manginom mi gasolina. So, happy kayo ko na ay bilat. Nakalay na. Sorry, bad words. Bitaw no, happy kayo ko kay nga no, maski sa kagamay lang na blessing. Kitagaan gyapon ni grasya sa Ginoo. Ulan-ulan magudtong sa Divisoria mampud ni na niya pa mi makahilot ang uban, wala. So grateful tayo ni kay nga no, nagi grasya nagihatag sa Ginoo. So nindot man gid ni mag kay gikan sa iyang customer. So mayaman tayo ni si Yinwin karon mga guys. Mayaman lang akong mega. So dalaga pa ni siya. So shout out sa mga lalaki na kursunada na manguyab ni ini kay dalaga pa gid ni wa pa ni anak. May bagatutoy. Ay, gatutoy. Ay, Ginoo ko. Katawa na lang namo ni kay ngano grabe gid katapi pero sulit man gihapon. Sulit. Ayun sa Caltex. Nontay pan ba? Wala pandan mo. Namalita mga unta ba maski pan lang. Gutong ba ya? Ay, market. O diha. Sulod ta maski kanang lang bud. Kanang maski unsa ba mani ba ka ha or unsa ba? Paano na tag 20? Unsa ba? Basi na ipandiha ba or cookies? Cookies tanan na to basi na upya. May pa, upya na lang. Ha? Ito mga agi. Dili Hindi naman tubigon eh. Kira na. Hindi siya makailunod. Ito na yung man. What is that story nga? Panala ko ang namin sa mini mart. Lami kay ka. Mga bayot. Nagihupya. Simba ko, mahubog ko ni Ana. Uy, Ginoo ko.